Kagamhanan sa dakbayan sa Talisay na hingawa usab sa seguridad ug sa epekto sa trapiko sa pagpahigayon unya sa Sinulog Grand Parade sa South Road Properties. Niyang detalye sa report ni Femery Dumabo. Girekomendar ni Governor Gwen Garcia kan Cebu City Mike Rama nga ipadaplin og tarungon pagplano ang pagpahigayon sa Sinulog Grand Parade sa South Road Properties. Girekomendar ni Governor Gwen Garcia kang Cebu City Mayor Mike Rama nga tarungon pagplano ug ipadaplin una ang pagpahigayon sa Sinulog Grand Parade sa South Road Properties. Tungod sa napanlantawan nga problema sa traffic congestion nga apektado ang pipila ka syudad ug kalungsuran sa probinsya sa Sugbo ug labaw sa tanan ang seguridad. And I hope na, I'm sure Mayor Mike is a very reasonable man. And I'm sure nga he will be able to also see ang among mga concerns ba o musabot siya sa concerns nato at this point. I'm not saying dili na lang gid nato i-hold forever. Napa mo ibang sinulog. And we will have more time to prepare. Susama usab kini ang kahingawa ang gibati ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas. Ang dakbayan sa Talisay mo'y labing duol og silingang dakbayan sa Subo. Ilabi na sa pagpahigayon sa Cebu South Road Properties nga isip mo'y venue sa Sinulog Grand Parade. Ang difficulties gyud is ang tao na moagi sa SRP, ang mga auto na moagi sa SRP, mapuno na sa Natalio Bacalso. That's one concern ako, pero nagpakahilom lang ko because it was not my decision to make. Now ang governor ni Tingog naman and I fully support the decision of Governor Gwen. Mato di Gulyas, rason nga subsob nga pagpangandam og planning iyang gipahimo sa mga pangulo sa City Toda, City Disaster, Talisay City Police ug uban pa. Inoon mato di Gulyas nga mabisan asa man ang venue sa Sinulog Grand Parade ning tuiga, mupadala gihapon og contingent ang Talisay City nga mosayaw karon Domingo. Samtang gahapon gi-finalize ang Memorandum of Understanding sa ihatag nga subsidy sa probinsya sa Sugbo sa Cebu City alang sa Sinulog Grand Parade. Ang probinsya ang mohatag og 20 milyones nga subsidy. 8 milyones pesos ang kolektahonon sa Cebu City sa miagi pang mga sinulog ug dugang 12 milyones alang ning tuiga. Ang provincial government nihatag pa og tag 800,000 pesos nga subsidy sa 8 ka mga competing LGU contingent sa probinsya ug 1 million pesos sa lungsod sa Konsolasyon diin siya moapil pagsayaw. Wao na tubaga sa gobernador ang nanggawas nga report nga di kini mosayaw ug di ihatag ang subsidy kung sa SRP ang venue sa Sinulog Grand Parade 2023. Uban ni Godfrey Relien ug Marlon Melgazo, ako si Femery Dumabo. Balitang Bisdak.